Telisa? Te? Murag way tao ilang Telisa ba? Ano butong sa ante? Oo, magawatok din ano. Kaya magaling na maka-live lang. Ha? Ano maka-live? Daw na gani, video man kaha. Ikaw, cameraman sir? Hindi, ikaw. Ako? Yan dyan ako cameraman. So guys, ang buntag sa tanan. Mga balong, mga bay. So pasingod mi kuman sa Dijo sa ilang Telisa. Kay mga yumig. Sa na Gayay. Kay may usod anon nya paniud to. Magkagana ra ba unta mga adyo ng butong. Kaso di ko kabayo mo dayag. Ikaw dayag ara? So, naan bayan nila ang Telisa. Kaso waya si Adi kay tuwa nasugatan na mo ganyan na. So, maraming latayan. Latayan. Adoro! Matawag ko sa cellphone. So, mga tagbayabas. Tsaka ko lang daw. So guys, mga may bayabas naman. Gayay tapos bayabas. Na kung na kakao, pilan ko pang ng kakao. Telisa? Hey! Murag way tao ilang Telisa ba? Ayo. May tao guys, kain kain ng tagbayay. Ang kakao. Nakautak ko ang una. Maragulay bunga. Way tawo. Hindi ay. Mga water kanta ng kuan. Bayabas ani siguro to una ang pagkawat. Ya mo don hinuha ugasi. May mo doon ng kakao.
Ito ko araw, ang hinugar. Pinya. Diri na dapat pa man. Wala pa man eh. Pa, daon pa dapat nabutan pa. Ay, Daon. Kuha pa. dabong mo na. Dabong pa daon. Kuha sabaw. Ang pinya oh. Dari pinya, hinog na oh. Nakita kan sa. May tugiton. Saka sa taas ya. Saka sa taas. Diri ba? Ladyo mo dito. Saka sa taas. Gana rin mga orchids na nito oh. Mga bujag. Dari sa likod din nila toghit. Si Kagid mong good ni. Pinat daon, bagi daon. Saging nila. Pero wala ang tagbayay. At to Len, hama sila ante Len. Taas. Hama dyan, tapit lang. Mag-aadar ako kami sa iyo. Gayay. Nguha na kong long. At to ko na sa bukid. Sa puktot ha ito. Nila puktot. Ano to? Oh, Tukod. labot. Taas. Wala, may butong. Sige na, kumuha na kamo pag ito sa gayay. Hindi ko ba yung may but gayay? Ito naman si JR. Ano, lagkit? Ikot na. Pinaka live trabaho. Hugasin mo ng tubaldi ka. Kuha dito. Lista sa pagkilid. Sige lang, kumuha na. Diyan, ikalibre nito.
Salamat.